Agpaandar. 28 may karburador. Wala may makikaandar. Grabe. Mapler man. Nagpuno kiltio niyo, grabe tingog. Big bike. Nindot kay tingog. Bangga sa pizza. Layo pa kay Liko. Layo kay Liko. Una siya sabi na mo. Lahi sila pero dipig ba siya dire. Pero kusog na yung makina, maapsan nga po na. Siya na nakauna, layo kay siya gipakingan. Tay. Wala na kapas, kakurbada man na. Wala oy. Atay absan kita guys. Absan kita boy na. Absan yun. Naapsan no? Absan gid siya. Naapsan no? Absan no no? Pas yung train. Apsa pas oh. Absan nakabalos na po sa dire pagliko dire. Nakabalos. Nakabalos mo. Pero kusog na yung makina, kusog yung makina. Sa kurbada ra siya na kuana na to. Kusog yung makina. Kusog yung makina kay naapsan man. Mainon to na paulay din sa kurbada, gisukod niya ba o makakaya ba? Wala siya. Na Ay ka. nabuang na. Naunsa man pagkakuanan. Naunsa man siya na. Atik wala amandalan. Ngit. Ngit layo na kaayo. Layo na kayo, kamating. Wala na natiwalaan sa dalan. Wala na sa isa. Klaro. Dito man agi kalamba na unsa man siya nga. Wala na. Natigwalaan man hinuon siya. Tigwalaan siya na tigwalaan. Kusog yung makina, tigwalaan. Layo na kay kagat siya. Kusog unta na Kusog unta siya. nalipat ng driver sa kianan.